Mga kapuso, atong sayron kung paunsa napadayon hangtod sa karon sa ikatulong henerasyon ni Lola Abo ng iyang negosyo sa nagkadaiyang durian products pinaagi ni Dolores Saniel o mas iladong si Dali. Ma'am Dali, maayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka, ma'am? Hi, Argel. May buntag ka ninyo. Okay lang, good. Good to hear that, ma'am. Ma'am, throwback sa ata, paunsa ba nagsugod ang business journey sa imong lola nga si Lola Abon ug unsa nga produkto ang iyang unang ginabaligya? First of all, ako sa siyang ipailaila. Ang iyahang tinuod pangalan is Abundia Viuda de Raakin. So, ang iyang angga, nickname niya is Abon. So, mo nang nahimo siya nga Lola Abon. Now, in 1950, ang first nga recipe ni Lola is pure condensed milk. So, ang tawag ana is dulce de leche. Pure lang siya nga milk, walay flavor. And then, naay nag-suggest nga customer niya nga butangan og durian kay tungod abundansya man ang durian diri sa Davao. So mo tong iyahang gituman ang request sa customer nga butangan og durian flavor. Mo nang nahimo siyang durian yema. Ma'am, gikan kay Lola Abon, kinsa ba ang nagsunod nga nisalo sa kamaayo ni Lola sa paghimo og pagbaligya og durian candy o yema? Si Lola Abon namatay sa 1965. So ang nisunod sa iyaha akong inahan si Melor Akin Saniel or si Mama Melor. Ma'am, atong tuig 1990 giplanuhan unta daw di ay nga ibaligya ang Lola Abons. Unsa nahitabo ato, ma'am? Okay, even before 1990, kani bitawng uso sa una ang loan sharks. Sige pangutang sa 5-6 akong mama no to finance the negosyo. So, naabot jud ang panahon na hasta ang kapital na nahurot and then naprenda na tanan ang pwedeng iprenda hapit na maremata sa bangko. So, nagplano ang akong ginikanan nga ibaligya na lang namo ang negosyo pati tanan ang mga kuan para maluwas lang mi sa utang. Fortunately kay naay usa ka loyal kaayo nga amiga akong inahan nga mo initabang sa moa sa finances hangtod nga nakabangon mi and then wala na dayon og baligya ang Lola Abons. Maayo na lang gid, ma'am, kay hantod karon matilawan pa gid namo ang kalami sa mga produkto ni Lola Abons. Thank you. Maog yun. Oo. Destiny gid siguro nga wala gito na dayon og pagbaligya ang among negosyo. Mo nang hangtod sa karon padayon gihapon mi sa pagpalambo ni ini. Ma'am, paunsa po di mo nasalo karon ang pag-manage sa Lola Abons? Eventually si Mama Melor syempre sa iyang tigulang no nagkaedad na siya, dili na niya kaya mag-manage or mag-atubang og mga problema sa negosyo. Nag-decide mi nga himuon na siyang family corporation. So ang mga igsuon nako at the time unom mi kabuok ug ang akong ginikanan si mama ug si papa gi-form namo ang corporation which is Lola Abons Durian Candies Incorporated. So ang amo ang corporate president, ang kamaguangan, and then ang CEO namo ang youngest nga son, and then ako ang corporate secretary. So kami tanan mag-igsuon nag-unite para mabuhat namo ang mga kadaiyang nga responsibilidad sa pagpadagan sa negosyo. Ang paunsa nakatabang ang pagpaningkamot kaniadto sa inyong lola sa bag-ong henerasyon karon sa inyong pamilya? Since gagmay pa jud mi, gi-imbibe or gi-mold gyud sa among ginikanan, ang kana bitong i-honor nimo ang mga sakripisyo sa mga yung kanang katong mga nagsugod ba, no, we honor it, we recognize nga dili lalim ang giagian ni Lola Abon nga magsuroy-suroy diri sa Davao City pamaligyaan ang iyang produkto. We honor that, no, we remember that all the time nga karon ang amo ang henerasyon is already blessed nga nagrasyahan or napanalanginan mi sa mga efforts ni Lola Abons before. So kining amo ang gina-enjoy karon or ginabuhat karon
we give credit sa iyaha kay siya man jud nag-move na ani. So gagmay pa mi gi-train gid mi sa among ginikanan nga walay kanang ang negosyo ang maayo nga dala, no. We might go into other profession pero ang priority gid is ang pagnegosyo. So naami sa mahinumdum ko sa gagmay pa mi naami reward system. Kung mutabang ka sa pagpamalot or paggunting og mga pangbalot, tagaan ka og reward, no. Pwede kang magdula, pwede ka hatagan og kwarta, nga mga reward system sa amo ang ginikanan. So na-instill sa amo ang pag-value, no? Gi-value gid namo kung unsa ning negosyo nga amo ang gisunod gikan kang Lola Abon sa akong mama up to now. Kay murag kugihan man jud ka ma'am, mas daghan siguro kag naipon gikan sa mga rewards nimo sa una, ma'am. Ay, birthday. Kay kung dili ka magtinarong, kuriton baya ka sa una. Aside from reward, mahadlok jud ka makuritan. Ma'am, paunsa nimo ginasiguro karon nga magpadayon gayud ang legasiya ni Lola Abon nga mooy nanguna karon sa durian candy manufacturing industry? Kami as the third generation, follow pud mi kung unsa amo ang mga natun-an before sa ako ang ginikanan o unsa ang mga sayop before, so mo nang among ginapasa sa fourth generation. Specific task pud na sa marketing, na sa advertising, na sa product development. So ang mga fourth generation kay mga hamtong naman pud sila, they are also adults. So napud sila vision, no? Sila mismo gilig-on namo ang ilahang pagtuo nga i-visualize gyud na hangtod sa makaya pa, Lola Abons will still be here, will still be around, and will still be a part of Davao history. Alright, daghan kay salamat Ma'am Dali sa pag-share sa ato mga kapusong Mindanawan sa istorya ni Lola Abon ug sa imong pagpadayon sa iyang pamana. Thank you, Ma'am. Salamat pud kaayo. Salamat. Kini ang At Home with GMA Regional TV.